Nagpanikad na makabalik sa volleyball court ang Letran Lady Knights, Perpetual Lady Altas, LPU Lady Pirates ug JRU Lady Bombers alang sa NCAA Season 99 Womens Volleyball Tournament nga magsugod karong Domingo, Abril 7. Nangandam na ang Perpetual Lady Altas sa bagong season sa tinguha nga malangkat ang kampyonato. Labi na nga nabitin sila sa nilabayng season human sayong ma-eliminate sa semifinals. Samtang andam na usab ang bagong coach sa Letran Lady Knights nga si Coach Oliver Alamandro. Sub-usab ang pagbantay-bantay sa LPU Lady Pirates samtang gitutukan sa JRU Lady Bombers ang pagpaligon sa ilang depensa. Pipila ka adlaw na lang mga kapuso at unang masaksihan ang init nga duwa tali sa NCAA member schools alang sa NCAA Season 99 Indoor Volleyball Tournament karong Domingo, Abril 7, live sa GTV alas 12 sa Udto.